Usang butaan ni mutok man. Huy! Huy! Walay. Kahinuktok. Unsa man ka? Unsa man? Unsa man? Ikaw mo yung saman. Naghinuktok minong kadira. Tay, mura problemado mo siguro. Jesus. Naara ko'y guna-huna. Kabalo kong na kay guna-huna. Kay, klaro magkayo na wala kasi mong saktong panguna-huna. Jesus, mo pa. Naara ko'y guna-huna. Aw. Kabalaw lagi kong na kay guna-huna. Ang ako, unsay imong guna-huna. Sus, di magapong kakarelate anay kayo ang kay uyab. Aw. Oo, bitaw. Wala ko uyab, pero ako'y 5 kabuok anak na puro pudway uyab. Puro mga batig naong. Kung akong gika-istorya ron, ang pinakabatig naong sa 5. Matay pa. Murag ako ba dyan siguro ron? Ay, dili na. Dili ikaw. Dili. Kanang bato na. Kana siguro. Bitaw pa. Kanang nagbuo lagi ko kay wala ako sugta sa akong gipanguyaban pa. Kaita. Gugmaan ra ba kayo katong bayhana pa? Aw. Dili man na ikatingala nak naunsa. Dili man na ikatingala nak kay bati man kag naong. Naunsa. Dili na ikatingala nak. Natural ra na. Bali. Grabe hapon na nang batig naong pa oy. Dili magipug ka mo support nako pa. Adyo pa imo kung tudlo ag diskarte pa kay matay. Di ko kadawat pa nga og kusugta pa. Kay tudloy og kanang mga diskarte nimo pa ba nga kanang sugton ko ato pa. Sakto gipo kag ipangayo ag diskarte nak. Kay kana bitaw mga baynak. Sayon ra kayo nanak. Kanang imong gipanguyab. Mayo pa imo nang dalhon sa payag. Sa payag ba? Unya. Tambaga inamahan ba? Tambag inamahan nak ha. Dalonay mo na sa tong payag. Timing nga kanang ngit-ngit kayo ba? Kanang mingaw ba? Kanang mingaw kayo. Unsa pa? Dayon, imong hinahinag hikap yang pangot. Ugwakli gani, otrohi kaduha. Ug ikaduhang hikap, buwakli pa gani, otrohi ikatulo. Timan ini ha. Ikatulong hikap nak, ug di na gani mo wakli, mauna na nak. Mauna na. Usa man ang mauna pa ba? Mauna ng panahon na nak nga mahitabo na ng di angay mahitabo. Sa laktod nga pagka-istorya nak, mga kanang mga babae, magpadili-dili kunuhay na, karon inon nga hard to get. Pero ang tinuod, di ganahan na. Di ganahan anak. Oh, ingana din na pa. Ingana o din na pagdiskarte pa. Na. Ingana anak. Ako pa ni mo nak. Karon nigsahop sa adlaw nak. Pangandam. Adtua sa ilaha. Hupi. Oh no. Dayon, makita ni mo siya nga magawa sa ilang balay. Lumuga. Kurang busa. Hak magidayon. Lugusa. Oh no. Na. Matay. Luguson pa? Matay. Okay ra ka na pa? Pasin ba yung preso ko ana pa? Ayaw ka bala ka nak. Ako'y bahala ni mo. Sundan lang natanan akong gipang istorya ni mo nak. Ay sa pa. Tay. Gwapa po ka ng bayhanan nak. Pasin bayag dili na ikasuroy nak. Aw. O kitsura imong hisgutan pa na gwapa kayo pa. Unya. Sexy ba pug kaha nak. Pasin bay unya naingon nagbaboy. Aw. Uglawas po imong hisgutan pa, matay. Sigsig po hinong kayo pa.
Atay makita siguro po ka pa. Basin maglaway po kag apil pa. Nya, taga-asa man po kuno ng bayhanan na. So, si Papa. Taga-atuar gud pa. Taga-atuar man ng bayhana. Si kinsa man gud pud na? Si kinsa man ng bayhana ba? Oh, si Papa. Si Carla gud pa. Si Carla ba? Si kinsa man gud na nga Carla ba? Kaila na mo ko anak pa. Carla Makaluya? Oh, good. Kadto good. Oh no. Nga anak ni Gawlokreng nga imong iyaan. Oh, mauron. Mauron pa. Si Carla nga akong pag-umangkod nga imo pong igagaw. Ay so, si Papa. Kabalik-balik na mahinoon. Mao lagi ron. Ay kamatay kang nyati ka. Papa ko'y kalain. Ay, ato na ba sa baya? Di sugas kang inatay ka, mangunay kang igagaw ha. Animal ka.